Mipatigbabaw ang pagpaningkamot ug tinguha sa nagkadaiyang atleta nga misalmot sa palarong pambansa nga makabot ang kampyonato alang sa ilang rehiyon. Apan, dunay uban kanila nga nakaangkon og mga injuries tungod sa ka-intense sa mga sports games nga ilang giapilan. Sama na lang ni 𝗱𝗏𝗀 𝗀𝗏, basketball athlete gikan sa Caraga region nga naaksidente sa first quarter sa ilang duwa. Nihubag ug napuno sa fluid ang iyahang tuhod, hinungdan nga ania siya sa medical infirmary sa Cebu City Sports Center, 𝗏𝗏𝗃 para makuha ang 𝗱𝗏𝗄𝗃 treatment. Pag black na ako, wala na balance ako pag tugdang. Mga to na akong tuhod. Imo nga makaduwa pa ba daw kag balik? Pero dugay-dugay paguro kayo, pahuway pa man. Sama ni 𝗱𝗏 nasayran nga anaa sa upat ka mga atleta ang dili na makapadayon sa ilang mga duwa sa nagpadayon nga palaro tungod sa injury. Kini gikonfirmar ni Dr. 𝗱𝗏𝗿𝗀, medical head sa palaro. I think since we talked yesterday, isa yun. So last night merong dalawa siguro tatlo na hindi na pwedeng maglaro, no. So in cases like this, no, it's a big decision to make, no, because you can imagine all these athletes have been practicing for more than a year, no, and they have been preparing for this big event. So the decision to discontinue or to not let them continue with the tournament is really very tricky. Miabot sa kapin usa ka gatos ka mga delegado ang nahatagan og medical assistance atol sa palaro. Nasayran nga 23 ka mga delegado ang gipa-admit gyud sa hospital. Midetalye niini si Dr. 𝗶𝗶𝗴, Medical Director sa Cebu City Medical Center, 𝗏𝗏𝗃, nga gialagaran nila ang mga atleta nga adunay minor and major illnesses o injuries, sama sa fever, pneumonia, gastrointestinal illnesses, ug uban pa. When I left, we were already at 129 or 130. 23 po dito yung for admission. 23 were admitted so far, and then we have 11 already. Yung iba po, ano po to, mga minor lang po talaga. Most were had fever. One has pneumonia, one has tonsillitis. There was one who had a little gastrointestinal problem. Usasab sa gitutok karon mao ang mga kaso sa dengue. Majority gyud ani katong fever o dengue suspect nato. Pila ka book ang suspected dengue? Kana mga more than half ana nila, mga 11 or 12 po sa 23. Kumusta sila, no? Okay ra, puro mild ra niya. Usually mo subside na ang fever, usaka na ang ilang platelet count, discharge na mo. Dugang sab ni Dr. 𝗍𝗲𝗃 nga masaligon na siya sa ilang medical infirmary tungod kumpleto ang ilang mga gamit ug personnel. Gawa sa infirmary, gikaalayon sab nila ang ccmc ug ang Vicente Soto Memorial Hospital. The infirmary is some kind of a mini hospital, no? So I think this is the first time na merong ganitong klaseng infirmary in the Palaro history, because this infirmary, no, is medyo complete. I made sure that we have some complete services for our athletes and for our delegates, no? So we have a medical station there manned by doctors and nurses from our volunteers from 𝗀𝗏𝗃 Hospital. I'd like to thank them, no? Kini si Elaiza Penaranda alang sa Palarong Pambansa 2024 sa MyTV Cebu.